Usa ka maayo ug puno sa paglaom nga adlaw kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamo nining adlaw? Ug ako nagapanghinaot nga ang Dios sa makanunayon nagpabilin nga nagpakamaayo kaninyong tanan. Welcome kamo sa lain na usab nga series o episode sa mga binhi sa paglaom nga atong pagahisgutan ni ining adlaw mga higalag mga kaigsuonan. Ato nga hisgutan kining tinuod nga source sa kamatuoran mga higalag mga kaigsuonan. Diin nato makita ang kamatuoran ug kinsa ang author og tinubdan niini nga kamatuoran mga higala ug mga kaigsuonan. So ang ato nga topic karon atong isgutan, the true source of truth, ang tinuod nga tinubdan sa kamatuoran. So ang pangutana mga kaigsuonan, ang tinuod nga tinubdan ba sa kamatuoran ato bang makita diha sa simbahan? The true, or is it the church is the source of pillar and foundation of truth? Ang tubag mga kaigsuonan, it's no. Because the truth is in Jesus Christ mga kaigsuonan. Ang kamatuoran naa diha kang Kristo, wala sa simbahan mga higala ug mga kaigsuonan. Kay nganuman, because Jesus Christ is the sole source of all truth written in the scripture. So, is it the church will testify this truth? Ang iglesia ba or ang simbahan ba mo'y makapamatuod niini nga kamatuoran mga higala ug mga kaigsuonan? Ang tubag dili usab. Ang balaan nga kasulatan mooy makapamatuod niini nga kamatuoran mga kaigsuonan. Nganuman, for the Bible is a narrative of truth about the story of the owner of pure truth, which is Christ Jesus mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. The truth is the word. Ang kamatuoran mao ang pulong. And that word is God Himself. Mga higalag mga kaigsuonan. Ang kamatuoran naa sa pulong sa Dios, no? Og ang pulong mismo mao ang Ginoo. Kay nag-ingon diha mga kaigsuonan sa Juan kapitulo 1, bersikulo 1 ug 2 mga higala ug mga kaigsuonan, nag-ingon dinhi, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and Word was God. Kung sa Cebuano pa mga kaigsuonan, nag-ingon dinhi, sa sinugdan mauna ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. So kinsa man kini nga Dios mga kahigalaan ug mga kaigsuonan? Who was this God? No? Atong padayunan diha sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14, nag-ingon dinha, and the word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the begotten of the Father, full of grace and truth. Kung sa Binasaya pa mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, nga diha no ang pulong nahimong tawo ug ipon kanamo. Mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, wala sa simbahan ang kamatuoran. Naa sa Dios, naa sa balaan nga kasulatan nga maoy nagpanghimatuod sa tinud-anay nga source and pillar and foundation of truth, mga higala ug mga kaigsuonan. Therefore, the true source of pillar and foundation of truth, mga higala ug mga kaigsuonan, is not in the church. I tell you, it is not in the church, but it is in Jesus Christ as being testified in the Bible. Wala diha sa simbahan kundili naa kang Ginoong Hesukristo mga higalag mga kaigsuonan nga gipanghimatud-an diha sa balaan nga kasulatan. Kay according to John 5:39 nag-ingon, you search the scripture, for in them you think you have eternal life. Kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kay kamo naghuna-huna nga pinaagi niini, makabaton kamo sa kinabuhing dayon. Padayon nga nag-ingon, and these are they which testify of me. Ngani mao kini ang nagpanghimatuod mahitungod kanako. So, ang kamatuoran
The sole truth, mga kaigsunan, wala sa simbahan, naa kang Ginoong Hesukristo nga gipamatud-an sa balaan nga kasulatan. So, ang tinuod nga kamatuoran naa kang Kristo nga gipamatud-an sa balaang kasulatan. Wala diha sa simbahan, mga higala ug mga kaigsuonan. Karon panahon na sa ato nga pagpamalandong. Mamalandong kita karon, mga higala ug mga kaigsuonan, kung kinsa nga kamatuoran karon ang imo nga gisunod. Kang Kristo ba nga naa sa balaan nga kasulatan? O sa tao ba nga pinasikad sa pagtulunan sa simbahan? Mamalandong kita karon, mga higalag, mga kaigsuonan, kay ang panahon haduol na. Aron dili masayang ang imo ug ako nga pagpangalagad sa Dios, susiha ang balaan nga kasulatan, kay kini nagpanghimatuod kang Ginoong Hesukristo nga maoy matuod nga source of pillar and foundation of truth. Daghang salamat ug ang Dios mag-uban ug magpanalangin kanatong tanan. Amping, mga higala ug mga kaigsuonan.